Good morning, good morning, good morning. Ligya na mo ang iring. Ligya kay may kuha sa mong budget. Dugang-dugang mo sa mong budget. Ay, iring. Oh? Halag pinangga ni iring eh. Baligya na ni. Baligya na mong iring oh. Baligya iring. Baligya iring. Kasi kasulti ni mo, Ming. Baligya kami. Kasulti ni mo, Ming. Kasi kabaligya ka. Ligis kamera. Kasi kasulti ni mo. Nah, lo. Ayaw sa. Pagay mo human. Nah. Ano, tarawin mo lang. Tarawin mong naong. Nah. Tarawin mong naong sa kamera. Tanawa. So may kasulti nga ibaligya na ka. Alin sila na mo kalero? Balik na sad ang lockdown sa Cebu. ECQ. Tapak Caldero. O karon magtapak ta sa tong kalderong na nabuslot. Sa di pa ta magtapak, ato lang siya-siyago, lugasang bangag. Human, lihaan na yun. Parehara sa kuhan good, bangag. Lubasan para maklaro. Buyaw. Paita yung taon. Nanapak na kaldero kayo may trabaho. Balik mang isikyo sa Cebu. Balik yala tag-iring ani. Napak kaldero. Hindi tayo mahimo ani. Eita, buah. Panglihaan para ang tapak mudikit umayo. Kalisod basta sini oy, di masa ni mak. Kuan? Sa aming pagka wala. Man, ato na yung ipapilit. Asam itong bangag.
Pilit na yung, pilit na kita. Magnusog mayo para mapilit og mayo. Lumutang pang. Ato kuno testingan ko tag tubig be og mutulo pa ba? Puson tani kay magamit pa ni sunod bangag. Bili lang din. Yes. Tanawan niyo mga kapobre. Na itulo atong kaldero kay na may super tapak.